Anaa pa sa 45 ka mga missing persons ang gipangita sa nagkalaing-laing mga lungsod sa probinsya sa Sugbo nga naigo sa lapad nga pagbaha dala sa pagkuso-kuso sa bagyong Tino niadtong Nobyembre 4. Base sa Emergency Operations Center kon EOC sa Kapitolyo, nagpadayon gihapon ng search and retrieval operation sa mga lungsod sa Balamban, Compostela, Asturias ug Liloan. Miklaro ang nangulo sa EOC, Attorney Resty Arnaiz, sa mga nasinating hagit nga no hangtod karon kapin usa ka semana human sa bagyo, wala gihapon na human ang ilang search and retrieval operation. Ongoing pa gyud ang retrieval karon pero ang kuan gyud na in charge isa kaning atong OCD, Office of the Civil Defense. Yung province man gyud is whether we like it or not, limited kayong resources sa province. Muna ang challenge karon is ang atong mga heavy equipment. Kulang gyud ta sa province mismo, kulang gyud kaayo. Base sa updated nga situational report gikan sa EOC karong Miyerkules, Nobyembre 12, mukabat na sa 107 ang natala nga patay, 45 ka missing ug 1,139 ang injured o naangol tungod sa bagyong Tino. Samtang natala sab sa EOC nga ang lungsod sa Balamban ang dunay labing daghang nasamdan din mikabat sa 643. Samtang ang lungsod sa Compostela ang dunay labing daghang natalang patay nga misaka na sa 37. Matud ni Arnaiz, subject to verification paghihapon ang maong datos. Ilabi na nga kasagaran sa ilang mga retrieval operation, ang mga biktima nagikan sa laing lugar apan naanod og nakit-an na lamang sa ubang dapit. Samtang subay sa lapad nga pagbaha sa Sugbo, gikabalakan ang pagsaka sa mga kaso sa leptospirosis. Ang leptospirosis o ang leptospira, usa ka sakit nga nagikan sa kagaw gikan sa ihi sa ilaga. Peligroso alang sa mga biktima nga nilugsong sa baha, labi na kung adunay mga samad sa lawas. Gani, aron mapugnan ang maong sakit, mipagawas og Executive Order 70 si Governor Pomelo Barriquatro o ang pag-umol sa Leptospirosis Task Force alang sa probinsya. Misaysay sab ang Department of Health sa ilang lakang kabahin niini. Na sila open wound, nagamitan kay baha, naghanan madala, nakahoy o sa panghuban, so masama jud. So mo nang muhatag ang doktor ana o prophylaxis ng tagaan nila ka antibiotic. So, muna, ma'am Hayes, importante nga magpa-check up jud sila kay ang antibiotic di man ta magpasagad. May pahimangno sab ang Medical Officer 4 sa DOH Central Visayas Dr. Ronnie Gravador sa mga biktima sa bagyo kung unsay angay buhaton in kaso nataptan sa leptospirosis. Provide po ang Department of Health o teams para niadto sa mga affected areas. Pakonsulta sila either sa atong health centers, sa evacuation centers, tapos tayo medical teams. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.